Dagay mga pasahero galakaw no, na po datong konsehal diri sa atong barangay ni lungsod ba ni? Oh, naralo barangay siguro ni atong kuan no, na atong barangay ay atong konsehal sa barangay ora mga pasahero. Oh, yes. Saya tati madam, oh tara kay kailan ni. Tara. Kalabus. Para. Daga na kay baklay-baklay na ate ulit ko no. Oh. Merry Christmas boss, Happy New Year. Oh, tara kay kailan ni baklay-baklay na ni. Wah, daga na yung basa gani. Ani isra din luluoy kay bay. Makuan mo. Oh, malubong mo na dato. O gani o na. Oy, trabaho ah. Trabaho abod mo ni kuan nila lagi o. Tara, busing-busing na ni o. Kay na ni o. Tara, sige no be. Tara la lubong gini ron. Dili mo rama pon rivira bro. Bibugoy bro. Tu ara ta baklay ng mga pasahero daghan na yung baklay diri guys. Ora tahu nggak helmet na si mama asa nagmotor ani ron. Ora guwapo kasi ko ano. Ora. Ya daghan po ini lagi oh. Wah sige. Dara parcel. Dora agaw ni manot oh. Dora agaw ni manot labay na. Gawa-gawa na ni ha. Wah, daga anak nila ba 'yo? Anak bingbing we, gwapo ka anak bingbing oh. Gaw. Wa na, lubong na siya, madam. Alusot sa buhels. Ala, wa na. Ala ka ginawa ko, alak ka. Agay. Ayokol. Wara agay, ayokol. Wara lubong sa madam, agay kol, agay madam, agay kol. Agay kol. Tabangi kol. Tabangi kini kol. Agay kol, ganas ng motor na wala pa kati mo sa kinan ani. Sangit kinaw, agay kol. Na mahulog mo da kol. Ay ara. So, okay kanigi bantayan na juga nga ano tong usbo na gini siya og matarbaho gitarong no kay para sa katawhan po ni kay kanita nang nangagi diri nagbayad ni tax sa gobyerno biya. Kita tanan makapimulus ya. Oh, tahu. Oh, sus. Oh, no. Sus daghan kay anak nila daw. Baklay oh. No, luoy kay mo sero no. Napay manari oh. Tay ari dayon bay. Oh. Ari na sa pilit. Oh. Agay ni siya, mag-lisod pa siya daw. Mabante na pula siya. Hindi ka kagi dito, magkasok tayo sa... Hindi pa kagi, Tasik tayo. Kalangan dito. Basta kalin dito, sinado pa. Pag. Mabante ka ni Yelo, kaya para makagiling ko ano. May klaro ni Inoy. Balik ko siya pagi. Bagibaran, magigka kay Kupra. Patong ko ano ning konsilor sa tong barangay. Siya masulti ni Manisal nga kon. Ipit na medyo nagkain na to raka ni. Shakman. Larga. Agay. Ayaw kol. Bebe. Agay. Ugno kol. Kaya. Patay ka. Agay kol. Harap. Ubas motor ba yun? Ducati. Adi na JSX day. Natural. So, kasagaran ng agi diri bay sa mga motor. Puro gidalaog. Manok. Kuwara. Araw pastilan. Kumo ni si update na to no, ikatulong update ni part 3 ni pero wa gyud doya po no. So, mga pick up o karga ni puro manok kay mga agi man si kuan ni. So, nay municipality of Budod kani o, nay municipality of Budod. Ay
Gudod oh. Gudod ni oh. Oh. Apa kani oh, apa wargi ka ga reunion eh. Tangan na yung para maglaro. Pero sus grabe gin ka sa daag gitu. Dagkan pa kanya sila dito gusunod. Sus mga pila pa nakasakyanan gamay ra siguro gatos kasakyanan ani. Dito sobra na ni 200 dito kabok. Daghan na kay sila dito. So mao gini sa lusong tulay na kani magundri oh. Nanaw nagaputol na ba kay ang trabaho lagi walay diretso nao. Nao na mga kabila kaning kabilya og na mga pabughubog ani dire. Ara tubig na guna diha mga giw. Tubig na sa lalo mga giw. No, tubig na diha mga giw. No, tubig na din kana diha mo ilalo man na diha. Ilalo man na padlong dito muni na buak. Pero nao. Awa ko ninyo nao. Oh. Kain no. Na blogger mo to. Taga Bukidnon ba? Limot ng dado mga tanaw tapos shout out na dado. Okay oh. Ato santos lang kita mga motorista no. Kay kita gabayad tag tax pero sa man itong tax ni gigamit mo kag tarong iwa man human ato tulay. Tora Rusi. Kani Rusi ni. Rusi lang sa kalam. O Rusi lang sa kalam ani. O Rusi ray. Bumba! Kargado mo ito. Na Rusi ra sa kalam ani. Karga ng motor sa Rusi oh. Wow! Oy, sigarilyo. Wala na. Rural agay. Ayokol. Ano? Oh, pa. Asilan. Oh, ah. Ah. Oh. Oh. Kani kay bukat kini usaron. Kaning kasunod diri na iwing ay usay tawag ni container ban ba ni usa ba ning GNT oh, GNT bay. GNT Express. Larga. Okay. Ah. Lubyok. Lubyo ka kasada bay. So update ang tani no mga giw. So salamat kayo sa pagsubaybay. Ay update ra man ni kung unsa ko ana no. Ora gay. Subaybay lang mo sa akong video no. Kaya ato ra ning i-update yung tulayan ni kung sa mga kuan gani.